RMN Drama presents Kuwen Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod paghihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan, mahilakan mo pa ang batas nga nausik. Kuwen Ako Ang Pasultihon. Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan sa minyong alagad si Kanginan, si Fon Barilio Morales, and then may partner ka pa ako dahil si Randy Tayan. Asap kita, always say a prayer ang atong papinunod upang langin sa atong labang magagahon. Magpasalamat kita ko ang atong pag-ampo yun nga to sa kahit tasan. Sa iyang paghatag na itong grasya matag-adlaw. Salamat kayo, Lord. Salamat, Diyos ko, sa imong gihatag na mong grasya matag-adlaw. Thank you, Lord. Okay. Ang suot mo ka na itong hatagan o bagdagan, no? Pinadaha kinis usa ka lalaki na nagpatago lang sa nga paing. Kinigibatan udo sa radyo ni Ray Arellano. Kaysunan ang atong sender si Paing. Kaya kung problema ba ini sa kong anak nga nasugamak sa babaeng idaran o kung ano, ano manggudani ang nahitabo. Oh, it's crying time again, you're gonna leave me. I can see that faraway look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time. Now they say that absence makes the heart grow fonder, and the tears are only rain to make love grow. Well, my love for you could never grow stronger if I live to be 100 years old. Oh, it's crying time again, you're gonna leave me. I can see that faraway look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time. Tebeng! Magagi ka na. Magdaghan na mo mga ripada. Sama na. Tay, mga ulit tayo, mga groceries. Say groceries. Groceries ba ka na? Unso di kasi bawal ay. Groceries ba ka ng pagkaon, mga sundaan, urban pa riyan, mga linata. Oh, groceries. Oh, groceries. Diin manigi ka na. Kuha tayo, kuhaan, siyempre, sa grocery store. Baw sa di ay. Dali, mga uta, dali. Ay, Marika. Di mo kagkwarta doon bilok, ha? Diin pa tayo. Kita sa kinitaan, pinatuan sa singot. Aw ka na, Gidong. Mas nindot pinangagastuhon basta atong pinatuan og singot. Oh, mawag yun tayo, pero tayo singutan ako tayo. Aw ba? Kanda do. Besan kinsa nga atong gikaon gikan gyud sa hinaguan og gipatuan og singot. Mao ginay maayo, mao ginay good job. Oh, unsay ato? Kining Noy, nasi binok? O ngano nangita man ka sa kong anak sa may tuyo nimo? Makigsugin ka ko niya, Noy. O unsa man day? Uyab ka sa kong anak nga si Bino? Dili pa mi Mag-close uyab, ka na? Noy. Oy, dili pa mi uyab. Oh, maayo hinuon. Ha?
wa man gud diri Ros Binok, nilakaw man to. Buto ka sa tong kanahan. Sige lang, akong ingnon nga may nangita niya. Kaysa ganito yung ani mo. Ano nga si Burikdat? Katong iyang gitudyak dito sa kasagingan. Usingan? Ina siya ano ya, nga patua sa akong kitsabahuan nga bar. Huwag na siya musuroy na ako, uloy. Dako na rabak kaayo ang iyang utang dito. Uy, nga nung nakautang man siya dito? May inuman nga, way kwarta. Unya, ambot uyab ba mi? Mauna nga ako siyang di garanturan nga makautang siya dito. Pero wala naman siya mapakita. Ang sao naman tong utang niya. Ang ahang man sad ako'y mabayad ato. Wag yung ko'y kalibutan na inyong gikasabutan diha, ha? Pero sige lang, huwag mauli na to, akong sultihan, nga nangita ka niya. Kisa ganito yung ngani mo? Burikdat. Okay, sige. Ako lang siyang ingnon, ha? Nga nangita ka niya. Kinsa ganito yung ngani mo? Ay, kapatid, sige, balik-balik. Ay, pagbuot ka niya ang script. Sa di ay, pagkabungot sa ito'y. Mauni na bantayan sa akong anak. Madaghang mga babae nga mangita niya. Pero dili magkayo halin nun og dagway. Murag may kaya lang ba? Murag kwartahan hinoon. Kay kini kong akong anak, dili mo sa pagpanghambog, tisoy masad ning kanahan. Liwat mo na ako pura buyag. Mao nga pag-uli niya. Oh, maayo kay nauli na kabinog. Oh, tay, ang bata, tay. Ang imo anak? Ay, nakatugnan taon. 40 taong hila ka nang ita sa papa. Wa man ka. Ang si Lulu na lang ang tawon ng atiman. Sinsya na kita yung saon nga. Yung nabuhi pa taon ta. O ito, dayo eh. Dinito nang ita ni mo ay usa ka babae. Oh, babay? Ang gisingan, tay. Burik dat man po, no? Buti. Wa ko no mabalik na kasi ang gitrabahoan. Na ako no kay utang rito, nga wa na mo mabayre. Yabang siya. May ako'y nang utang ato. Gusto na lang utang ito. Siya? O ba? Sag dito, tay. Gimingaw rito na ako. Buot mo ipasabot nga uyab mo niya itong babayan. Ay, di ko, tay. Charchar lang ko ng taon nga mo. Pero, di na nakuyap. Di ko ato. Ano man? Di ko mabuhi ato bayan na. Ilisan ko itong kwartahan. Usa? Ay, hilom na, Junior. Hilom na. Kaya nga imo daddy, nang warta pa. Igutom na ka, ha? Ay, pastilan. Wa man mabantayan ni Binok o yung wa na di ay ni gatas yung anak. Pastilan. Tay? Ay, salamat kini anak ka na ulit na ka. Asa namang para sa bata, ha? Ako yung pailan mo, tay. Si Junicia bilang Karoy. Tay. Junicia. Tatay na ko. Tay paing. Hello, Noy Paing. Nagmanoy man nila akong mas guwang man Binok. nila akong naumbayan. Wala day katas ang bata, dong. Ah, Alitit ito, kadang dugay mahurot. Ug mahimo usa ka baril. Dong day usa ka libo. Kadalay pakuhai. Salamat tay, Junicia. Basta ikaw, akong ihatag nimo ang tanan, maski ang akong lawas ug kalag. Baka ni siya ikahag. Dong Binok, Oh? gusto kong mag-shower kay alimuot kid kaayo, uy. Sige. Dali. Ligo dali. Tay. Pasa na sa dudong, be. Nga, palitin sa tugatas, ha? Pagkapili yung makaon taon. Sige, tay. Dali, sweet. Ritos kwarto. Baway dito. Okay. Ligo sila. Alsaha ko kang, please. Sige Okay. Kinuo ko. Magpaalsa pa sa ni Binok. Patay. Nayuro sa kasimana ni Binok. Bughat mo din yung labasan eh. Magkakito. Pre. Isa man ang babae nga nasi niyo, pre. Bago niyong katabang, pre. Usa, dili pre. Oy. Ay, kisam din na siya, pre. Inyo nang pariente, pre. Dili pre. Kisam din na, pre. Ay, sugar mami na akong anak. Pre. Ikaw, tuloy na imong anak, pre. Ano man pre? Sugar mommy, magkana si imong anak, ha? Pastilan, no? Pitik yun ang imong anak, pre. Dili, karaan mo na mo pre. Pero, sige lang, pre. Mas karaan po masana sa imong naong, pre. Ay. Murag na limaw na itong kumuan eh da. Saba ka ni, pre. Video na ka to, pre. Okay, bitaw pre. Kaning, wa to'y problema. Ay, ambotog.
makaya ba kayo sa akong anak? Ang babayahan? Ambot lang, pre. Eh? Sugar and spice and all things. Tay? Tebeng? Oh, dong, di ada ko. Napakatuog kong dudong. Oo, tay. Dali. May sulti mo siya mo. Akong my loves. Oh, kadiyat. Usa man na dong binok. Tay. Hani namin siya, tay. Tay, plano na mga magpasalanim. Oh, mayo yun. Ang usa? Ay, lantan. Uy, usa ka Ako, lantan ka dong binok? Uy, lantan ka taon. Pastilan. Sige tayo ba? Ay magluto ko ng dubo bilang rito. Mag-istorya sa mo dyan siya may lab ha? Alam, biyasa mong tatay na ko ha? Oh. Sige tayo. Okay ra, love. Okay, love. Kanahan yung binok kay. Tay Paing? Ay, hala. Tay Paing? Ako, okay ra ni. Tay? Kinoo ko. Tay Paing? Tay Paing, ini kasaya na mo ni Binok ba? Ikaw tay, pasulubon ta kaugbaro nga gisulub ni President Marcos. Katong amahan ba? Pag press conference niya. Dili. Katong paghaya niya ba? Okay na. Katawan ba na ng babayhanan ako Ninot na? magud to tay, kay daghan kaayong mga medalya sa imong bukto ug sa dughan. Mao ba? Sige. Biyaan taon na ka. Ayaw sa tay, ayaw sa. Mag-istorya usa ta. Kuan man gud tay Paing kanang Kukuan, kining nga ang atay para kung ka mahimo ba? Ayaw lang sa kunos pagtatay na ko. Bikay, mag-uwang ka man akong gamay sa pangidaron. Unya, magtatay ka na ako. ay pasagdi lang gud tay gud. Ang ngayon man sab ko tay. Ang ngayon sa mong tungol. Sige. Diya ka lang una ha. Kaya ako nga rin unang bata. Magtanaw-tanaw lang sa diha. Pero kung ganahan ka, pwede rin kang malayat diha. Layat sa taas pud ana diha tay oy. Nindot mo ng taas. Mao ba? Okay, akong suwayan. Buhos ito'y tarong baka ni pangutok babayhan. So sa taas nga panag-uban sa kong anak ko sa iyang sugar mami, murag nagkausap naman ang ilang relasyon. Murag nakita na ako nga murag andiro na niya pirmi ang akong anak. Niya to ha? Unsa bang kabinok ha? Kadako mo na ng lawas nimo, wa man kay buot. Ay, so pag-anak de porbida sa nana. Kasi ayaw ha? Kasi pagtuon nimo, dawat na limpyo. Uy, trabaho, uy. Kaya wala magtugod akong kwarta. Mahurot gid ni. Mao nga ikaw, samtang may kwarta kata, panrabaho. Ang saan na ko trabaho, kisa yung timos bata. Ay nga anong mag-uol man kang naaman imong tatay. Tay. Naamang guday ka diha, tay. Tay. Usa atay. Tay. Usa tong ako na dungog. Tay. Hilom! Ay, sampit ko sa tatay, ha? Kaya unas tanan, wa gid mo makasal sa kong anak. Unya kay magpakasal man ni. Bisa na? Wa pa mo makasal. Ha? May posibilidad pa nga magkabuwag mo sa kanang akong anak. Pero imong kinaiya ba? Ang ipakita karon. Ha? Way, kasal nga may tabo! Tungod sa kalagot na ako yung nasultihan og dili maawang uyab sa akong anak nga tiguang. Murong, mao nga doon, nagkasulti mi sa akong anak. Uy, Binok, usa man. Huwag yun magtanaw ka sa sitwasyon. Ano man tay? Usa na ha? Usa naman na ibog ka ng tiguang. Hindi. Ito bagaon ang akong pangutanan nimo. O naibog ka ba anak niya? Wa tay. Good. Ano gusto na kumasayra nimo? Ano di tay? Gusto kong mabiyaan nimo na siya. Buwagi ka ng tikuang. Luod na nimo. Tay. Minang ko siya mo ako sa liga taon nga may musuportas kong anak mauna. Ay, dong Binok, okay raman na dong. Mahalag tiguang, basta okay ra ang batasan. Pero ka na, tiguang nga, ngilad pa kay batasan. Ganahan ka na. Tay. Pangitag lang yung babae, ha? Kanang dili, layo ni mong pangidaron. Naidaghan din ako. Lagi mo sa kwarto. Di mangitag, ha? Ha? Pero tay. Mangitag ka,
Usaw-usaw sa? Ano? Ha? Unsay pangitaon ako? Mangita ka. May magkana ro siya. Ay, nagkan. Naalagyagan, pero lahi na. Kay oras mga ayo ka, hatag dayon. Kapinan pa. Unya, huwag mo abot ang panahon na mahulot na yung kwarta, ha? Mag-unsa naman ka. Tatay sa resort, din lang good, total. Wala na yung kwarta. Yatap naman sa natay. Guwa. Nagampo di ay mo nga mamatay ko. Wow, matakam lang kami laboy. Kung gusto mong mupahawa ko din, sige, mupahawa ko. Pero bayri ko ninyo sa tanan ko na gasto ninyo. Ha? Okay, ha? May mga resibo, gitago ko na. Bisag ka na lang. Way labot at mga ginagmay nga way mga resibo. Saman, bayaran ko ninyo. Kay bulayasin ko ninyo basta mabayad mo. Tubag! Muna akong problema kay pabayran man sa kanahan ng iyang mga nagasto. Naapoy mga resibo. Usaon man ako. Mapreso ka mi ani ug di na mo bayaran. Aliw tabagitang mininyo. Unsa man kung kamo persultihon, paing. Hello, Ate Pres! Good morning, bang! Good morning, Lord! Thank you, Lord. Salamat sa tanan, Lord. Bang, Mary, salamat sa pagkakataon. Ay, good morning. nga namati. Sa tanan po mga tao nga may gamit na yun sa tuang said Panyawan Coffee Mix. Thank you, yung kain ninyong tanan. Salamat sa inyong pag-inom sa tuang said Panyawan Coffee Mix nga. Adunay sa gul nga mangustin. Nya makaayo kini sa atong kalawasan. Dili kini siya pa tamis ha kay gituyo ni nga dili gyud tamis, excuse me. Inom ko said Panyawan Coffee, excuse me kayo. Dili ni siya tamis, the best gini siya imnon di tam diabetes ani. Layo ra kay na. Tambal pag sa itong kalawasan mo nang inom gyud ani kada adlaw pa doong tas trabaho. Okay, Ate Pres? Okay, og pasalamat na ko ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka rin ng Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas at sugar. Munang ayog si Piatra pag-inom kada adlaw yun. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo maugyapon, usag yapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule ang imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Maugyapon sa gabi una ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa gadaan sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ugalang na itong na problema sa kidney o UTI. Ayun ang magkabala ka o kahadlo ka, ana. Tuod kay Duna na makatambal, makaayo, makapaalibyo. Anong itong gibati bahing sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na ang imong kidney o UTI, usa na lang kakapsula. Sa Kugon Herbal Capsule ang imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot lang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan po nato mga kaigsunan nga migamit sa tuang pinaka the best. Ang atuang haplas nga tinuod mo wagtang sa tong panuhot pamaol panakit sa kalawasan varicose veins katul kutos kabataan ilkay pagyunta sa dinggin sa tuang haplas nga said liniment oil the best kay ni nato haplas ni katong nato wagtang ni sa atuang mapanuhot unya sa buta kaning datuang haplas di ni mapalit sa mga kilid-kilid gawas-gawas ana ra jud ni mapalit sa butika di ba kay Gli? Mga igala, ang seed liniment oil nga haplas nga bantugan nga epektibo kayo. Adto ra gyud nato mapalit sa butika mga higala ha. Wa gyud baligya sa gawas. Butika ra gyud nato papalit ang seed liniment oil ha. Adto sa butika. O di gali ato ta mga igsoon sa Facebook na lang. Facebook. Bisitahan nato ang page sa Silver Kiting. I-type nato ang Panyawan Herbals mga higala. O kaya kalimot na atong i-like ang page yun. Yan, makita rin tanan ang mga genuine silver kitting products mga Exxon. O ang mga Panyawan products sa silver kitting, mapalit apon na ito mga Exxon sa Shopee. Una nga sa butika rin kita niya. Then Shopee, butika, Shopee. Aron dita masipyat at makapalit niya. Tas gawas, dahil pati mangilad sa gawas, no? Butika, Shopee. Ang liniment oil na ito. At ito lang mapalit sa butika o sa Shopee. Muna, atong i-greet nila at igabitan na ito. Ano nga, epektibo juga yun. Testimony ko ni Rasuna. Si Bibi Albanyok Pison mga Exxon. Labi ninyo si Henry Titing. O patok diha sa tayod liluan nga
Ayan, na-build siya sa Cats Taxi. Oh, mga Igsoon, si James Katibidad sa Luwer Sampaguita sa GEW Taxi. Lindo ni Linya sa Biason Talisay. Thank you guys, mga Igsoon, sa pagsalig niyo sa Shed Liniment Oil. Then, Thank you! Sa itong kamitan sa celebrity kundi kami so, pila sa itong ginang sa Panimalay, maging mga lihakan ni mo Reverend Father Danilo Sanico, Reverend Father Romeo Narca, Reverend Father Renanti Rabanes, o Reverend Father Raymond Chan. At mga kaparihan din ha sa parokya sa Barili. Salamat kayo. Nilabin na sila mga candle vendor, no? Sa Tornina, Malinaw, Eli Himarangan, Esteban de la Flor, o ang ilang kampanero, Elisar Santa Ana. Sa Cristan Mayor, Romel Merapuentes, o Don Aguilar, yung mansab si Santos Canete. Salamat kayo ha sa inyong pagsunod sa tumutulong. Manono kamo sa labi na kamo mga candle vendor sa dili pa kamo duty diha sa atong simbahan sa Barili. Pagpangaligon yun sa iyong bunta, dami sa nato ang celebrity ko beauty soap with gluta tayo na papaya extra. Pinalitan mo rag katol-katol doon ay pugis-pugis mo, dry ang yung skin mo rag nag-uga, no? Sa celebrity ko beauty soap. Punta na lang sa inyong mga butika, ma'am, sir. Thank you. Okay, Ate Pres. Ako na lang usad rin mga kaigsunan, wala na nabilin. Ades mo pina. Di ako pod. Na ade guys kayo. Okay. Ang atong sinder bam si Paing. Na problema ni si Paing bam, tugod lagi taon aning iyahang anak nga batan-on niya nakig-ipon og tiguang. Saon man niya nga tiguang pero butan-butan niya hangtod nga ay Ate Pres. Oo. Amra nagkutaw kag dun pipi. Mao gyud. Dili Kape. kape. Ang kape akong dikutaw. Nya murag nagtawag sa imong cellphone kinsa man ang tawag imong cellphone? Ba, nagtanaw ko sa... Nagtanaw di ka. Okay. Sa bitin. Bitin. Ayaw pagtanaw ng bitin Ate Pres kay dimingaw na kag bitin. Ay, hanggang sa naon mo. Okay. O niya, ang problema Ate Pres do kay Oo. kiniyahang bana-bana taon ni anak aning Paing. Nya ang iyang problema kaning si nang Junicia taon kay namaldito man nadugay. Ngano man? Okay, tungod sa kadang ambot wa ko sa buta usab niya kinaiya pero buotan niya hangtod nga murag na maldita na unya ang iya nagsa ambot nga ningon siya mo kay nagistorya mo sila sa tatay niya Paing og si Binok unya ang istorya ni abot man nga sagdil na tay tiguang na bitaw na mamatay na kadungog mo na si kuan Indonesia nagsabot mo nagampo mo matay ko mo bawa ko din basta bayran ko ninyo sa ako ang nagasto din ni mula yan tingko. Ngano iya man indi ana nga nagkadungog ginoon. Ay, kuan Ate Pres, baka na bang May buhat yan. iya lang, kuan sa iyong tatay ba, mga katarungan lang niya, sagdi lang utay, ug ako ng katipon taon. Mao na iyang katarungan, nga nganong tipon niya basin ko nung, total, wala naman na kwarta tay, ay, mamatay na tingali na, katiguang naman na. Ay, Silvi yang gikapuyo. Mura iyang sugar mami, Ate Sugar Pres. mami. Wala ka lu. Bam, unsa may istorya niya? Asawa. Aritas mga asawa na sad no. Ay kaning iyang idaran nga asawa, mao man yung naggasto na nila kay sugar mami lagi. Apan mo lagi nga ni maldita na sa diyang nadugay. Ingno na niyang laki si Binok nga panarbaho. Kay akong parta mahurot yan na, maringon ana bitaw. Kung ari ko dire sa Sirach 26, versikulo 15, ang usa ka buotang asawa may katahom nga walay katapusan. Kini mao'y usa ka hiyas nga dili masukod ang kabililhon. Tinood. Karon, Karon. kanang iyahang gingon nga hiyas katahom gisgutan diha. Murag pung paspapa, pung panipaay nga murag di mada pero kwartahan lagi. Unya karon nga naabot na nito karang batasan niya nga kanang na ang bandiro na niyang iyang anak di mo tungod ang sulti pug dili mao ang amahan si paay apan mo lagi nga ingon pabayran ko ng tanan. Unsay mahimog mapangutana di ang katapusang linya unsa ni nakalimot po sa tig kuan. Ang katapusan linya diri ang katong si Indonesia. Unsay imong katapusan nga gusto mo? Paing may sinder. Sige. Mao di akong problema kay na ay pabayran man sa kadahan ng iyang gasto. Na para ibay mga resibo unsaon man ako kapriso kami ani taon o din na mo bayran. Aliw tambagi ko niyo be. Kani kay unsay nga ana ni ang amahan pero ang anak mo ra mag-okay ra. Paing kanang na ang unsa man si mong tan-aw putan-an na imong anak og okay ba nga maunay iyang iipon hangtod sa hangtod kay imong anak wala mo man trabaho nagsalig ra pa sa nang babae. Salig bitaw. Pamantan ang imong anak no pananglitan og okay ra niya naamog na kwarta ang imuhang babae kanang iyang kaipon nga babae di sad pwede og kanang imo silang palainon og laing bahay kay dako man siya gasto apan ka nang bayan naa naman daan pagkapit niya naa naman siya Kaya gasto, kada gasto yun sa ilang pagkaon, bata, gatas. Kana imong anak pakigsultihe
Usaman, okay ra ka ng babayhana. Magpakasal man kuno. Aw magpakasal na may kwarta babae. Ang babae may pagkastuha. Unya, ing nang imong anak nga maglain lang sila puyo. Dili lang sila magpuyo diha sa bahay. Kay pananglitan og mangisog ang babae, ing na nga kanang pag-abot niya naa naman daan ang inyong bahay. Unya kay kwartahan makasiya, so magtukod sila og laing bahay. Ang akong punto nga ayaw pagpakig-ipon og puyo nila kung magminyo na sila. Mao nga imuha man ang bahay, papanin na sila og laing bahay. Kana ing na imong anak kung okay siya. Oh, palahino na lang. Okay, makipagkasal man siya. Unya pananglitan og musingga kang kanang babae tungod sa dakong gasto, ingnon nga kanang na ang dili man na nimo sa og dakong gasto. Kay tibaw man ka nga way trabaho ang imong anak, ing na babae. Ina, Tibaw magandaan nga way trabaho ang akong anak. Mano kitipon mo ka? Oo, nakikitipon man niya. Og magminyog jud mo akong hangyo nga adto lang puyo mo sa pikas nga balay. Kaning tirada po siya anak, bang murag kulboy-kulboy ni yung style. Mao lagi, unya musukot man sa magmetig minyo siya. Apaningon man sa primero wan siya gugma, iyang giapos kwartara. No, Oo. lagi. Ana, og mao ni problema ha, ang imong anak mo suknaa og usaw niya paglingkawas diha. Kay para nako ikaw ang amahan, malik ka makalingkawas sa kaniya. Kanang imong anak unsay iyang buhat na makalusot siya. Kay sa ako nang gingon, og makigpakasal siya, og magminyong gyud sila, o suknaa siya. Unya, papuy-a sila laing balay kay sa ako nang gingon, pag abot ni babae na naman daan ng imong bahay diha. Imuhang mo yun na. Oo. Ikaw ate pres, pero later ito nihimutan na sa kaidar ng babae. Unya, way gusto nimo ang mamahimo nimong ugangan. Unya, ang laki, nakadungog ko istorya mo, wag ay gusto nimo, ang kwarta ra nimo mo giapas. Uy, bulayas. Uy, di ko mo hagad. Ilang ka pabayad natin po ito? Di na lang kapabayan. Pabayad ko, pero mo layas ka na napita, ilang bay. Yung mamang yun siya kabayad, siya magkinabuhay ng laki. Ay, dili. Ako nang ikuan. Ako, data-datahan ako. O, datatahi lang. Data-datahan ako. Sa ikaduhang bahin sa dati pres, kibaw mo siyang daan nga, way trabaho ang laki. Kibaw mo daan siya nga, sugar mommy na siya. Pero kay baon siya daan nga, way trabaho ba no? Kibaw man siya. Noon, Oh. bawas siya. Wala na lang. Akwit siya lang? Oo, Biya lang diya, dahil dugi siya. Oo, nya. Balik lang ni Dungmani taon, bida. Unya kay si Tatay Paing maumay nagkuan, si Tatay Paing may managsindirane, Tatay Paing kanang nga ang ing na imong anak lagi. Muling kawato Saan siya. siya, byuda? Byuda taon natin. Byuda. Kaya naman. Gidasi ang anak, kay anak ang matanong nga may trabaho. Karon kay nakadungog man siya ng istorya. Sugar mommy gyud ay siya. Karon nag-istorya man sila nakadungog mang babae. So yung babae, mao di ay, bayri ko ninyo kay mahawak karon dayon. Bayri ko. Bitaw. Oh, pananglitan og bawon ay mahitabo kani mo anak suknaag na siya. Sukdag yun ang balatian og unsay iyang mahimo anak kay pananglitan og magpabayad yun ang babae, wa mo ikabayad. So mo ato sa barangay. Aw di man tingali mo mapugos, wa mo gyud mo ikabayan. Ikaw na gyud ka ini. Pila ka edad? Magbuwang pa sa amahan. Sitinda. Magbuwang pa sa amahan. Uy, akong kuan ba? Tagsara kaayo batanon nga laki nga mahigugma og tiguang. Kuno ay kwarta ti pres no, pero Bisan kay kwarta. may kwarta. Mao ba ti pres? Ang kwarta ra mo iyang Yapas. apasun. Tinod bitaw. Ini kawa na kay kwarta, wa na. Yeah, goodbye, good. Sa pwera ka na, bisan galig na pa kay kwarta, nagtipon mo, mukringking managlain. Tinood. Ikaw, buhaton ka lang, mbut lang, buhaton ka Buhaton kang al-al. Muna kayo, pag tumay pa imo na igastos imo mga apo, mga anak, kanang kwarta ninyo. Iyo, para na ko. ha? Tinood na. Para na Ano ni ko. siya? Yang kini karon kasol na sa apoy. ang problema ron ni Paeng kini amahan sa laki o musugot lagi si babae nga mohawa pero magpabayad. Yo wa man gud mo ikabayad. Aw istorya pero kaya lang gud ninyo nga wa man gud mo Wa may ikabayad. kabayad, oo. Oo. Pananglitan og hugaon mo aw kana mura ko na inyo lalis maabot pa ng barangay pangatarungan lang dito. Patarungan lang. Ingno nimo dito nga inday kay bawo man tingo ang trabaho ni akong anak. Ano ni patol ka man. Ang nagpatambag. Ang amahan sa laki nga way trabaho. Na, mauna isulti. Ang rito istorya ng gulyat no kano Dito, okay. sa Tagalog Saan, ma'am? magdusa ka. Oh, dusa. Sabi ito ng Tagalog, maipit ka. Maipit ka. Sige, ma'am. May pibayot ka ipon sa mga anak mo ipaeng. Salamat mo na dito naman doon. Ito na ko, boss. RMN